Nangisda may karon sa fair price. Sino umang doon uba na. Si Unyol na nakuha amoton sa among gipabot. Unyol in the mix. Basig dako kay ganina na. Yeah. Ana mi kuha duha daan. Ay lang nga part. Ini tawon super kat dali ah. Eh big ko ang type. Unsa dito paon? Tikpang dito type. Dola part. Dola. Patay sa lait niya. Dako kayo? Pwede na dali bay. Anak ko. Ako juga super kat. Tapang lagi sa bal. Dito ni. Kuha mo bay? Ha? Kuha pero ngit-ngit kamay bro sila. First time man ay tata ina. Oo. Kuha ka. Tunggu ya. Super kat tahun. Ayo aku. Lu dah lang ano eh. Mamsa ka na. Okay, ni. Sinangan gini pa na. Diri ka ba? Sa isa ka lang. Oh, pepiansan. Bukat in action. Klaro. Patay na. Patay na, oh. Kabuhay na. Bantay ka. May go ka kuan ba? Mamsa ka na eh? Ilang kilo na eh? Ilan ako. Ilan. Ay, masangit. Awa! Amo. Yeah! Terengganan siya. Terengganan siya ba? Oh, okay. Video. Igo mo na putol. Tangit rin yun. Bayar ako. Naku, picture. Mana ng video?